Hi mga Megs, welcome to my YouTube channel na Monbon Mix Vlog. Naaday kami karon sa Kangkwi mga Megs na makyaw og rotor mga Megs. Mao ni among rotor mga Megs. So among gitubilan mga Megs. Kay magsugod na me. Akong magulang rin mga Megs, maoy naguna og rotor, puli-pulihan na raming tulo mga Megs, parang tawhay dili kayo kapoy. So mao na among ito mga Megs. Patawhay ang person mga Megs, tuko-tungko isa ta. Hindi na akong iyuan mga Megs. Muna tagiyaan ng lamakan mga Megs. Suot sa akong tatay. Gulang na gitnitan kayo mga Megs. Hindi mo trabaho paglamakan. Para ko magulang mga Megs. Naluag ang nut mga Megs sa arwel. So gipagtan sa akong magulang. May gani kay nabantayan mga Megs. So bubugnot na. So hapit na naman mga Megs. Last one na. Mana mga Megs. So limpyo na kayo among age. Og dinhirataman akong video mga Megs. Kay among tabangan og pasan ang rotor mga Megs. Bye bye.